akong bag, buwe. Kay mulayas ako. Buwe ako. Buwe ba, buwe. Ayaw ng taon ko biyain ay maluhi ka. Napulaan ako ni mo, pero na gamaya imuha. Usa Wala pa na sad. gamay day. Total, gilok mga ninang kigwa ka rin pa ka nako, wala gamay. Dili, kay napulaan ako ni mo, usa pa sad. Mayroon ka sa permiro. Day, maluhi taon ka, ayaw ko biyain. Kaya mag-inusaran, nagwaning balaya, pati ba ninda ko, Da, bahala ko rin. Bahala mag-inusara ka diha. Basta ako, mulayas ko, kay napulaan ako ni mo, buwe. Bahala na ka diha. Day! Patay! Kaya lagi ko sa kong asawa. Ano pati mo sa ning gamay ako, awi? Nasayop akong papa o mama. Paghimo, ani? Dito ron tanis kanding. Anong rin ako gibutang sa tao? Day! Wala. Asa na katupaingon? Wala yun ang utang na. Patay na yun. Ako na lang sa aning balaya. Puti na banda ko Taning kinabuhi bagong tuig unta nang langit at nangagit at kwarta pero karon put gigi nga pikihar ko wagi gi kwarta wagi grasya nga niabot nako sa kumusta ka tabay tutong kano nabagay ko sa kwarta mahuwam yu ko niya gyud bahala nag kuno bagong tuig ron mapalihi ko mahuwam mo kwarta kay para nga naaji ko ma kuha sa kong kuha diri ba kay nakoy kapamalit ako kuha kapait ko isa mapadulong mag-asawa ng tuto. Jam nagbag. Uy, day asam ka? Oy, Ernesto. Asam di ka? Na, layas ko, akong bana, akong gilayasan, kinapulaan ako. Pero ting gamay agtikiw. Muna nga, mulayas ko, kinapulaan ko mayra sa permiro ba? Nga, lami ka ayong dag romansa niya, nagkadugay amo pagpuyo, nawang ay lami. Asa man ka? At tugay ta ko sa inyo ta kay kinahanglan ko kwarta mahuwam ko bahalam tag bagong tuig ro manguan ko mahuwam ko sa bagong tuig. Ano ka, bagong tuig, magpalihi kag utang? Anong piyato ba? Kasi na kay kwarta ako huwam lang ko mo dia. Oh, sige. Ano ma? May pa kay katong imuhang kumpare itong abay tutong nimo. Oh. Hindi to makapahuam nimo kay to nagtiyabaw akong gibiyaan. Pero imong gibiyaan gi siya. Akong gibiyaan na. Mas maayo no gibiyaan nimo kay sahon na to kay. Tisa. Unsa ni? Tim din maong baga akong napunit di ay. Basta ka. Kandila may sudan ni katom ning bagay sa kulula minatay ako. Kaya kon biyo kanila tilore. Kandila ay Kanila ko kay manindal ako kanila. ana ayaw oy kay ako sa kuan ni lula kalagon ni ka sa kulula. Ako tumbalik ko na akong bag dito kay na to dito akong mga panty lisod kayo mo layas-layas ko buhay panty. Ano ako tumbalik kon. Ana sa Mas kabila. kita nga boy panti-panti kay. Di daan ba? Na di mahimoy hawang kayo. Tadi malasang betutong bibiyaan siya ang asawa. Kung sundo dito. Maitan kinabuhi Ako na lang usa diri sa mua. Inlayas na yung titso akong asawa. Dinar bagi tumingawon tungod sa kagamay sa kuha. Hinday kong pinalangga sa ramangka. Ay, salamat. Salamat taon kinibalik in taon kaday. Dili gid ka malhimutang kung wala ko si mo kiniran. Thank you kayo. Ayaw, pati. Giganahan ka sa ako aperting gamaya. Maong nibalik ka. Dili ikaw akong gibalik oy. Unsa? Gimbalik ko kay sayop nga bag akong gida. Unsa na gidaan mo? Katong sulanan sa kuan kandila sa imong lula. Ang akong mga pante, naara diha, lisod kayo. Ang akong mga pante mo akong gibalik dire, lisod kayo mulayas ko kay pante. Day! Mamari ko kwarta lagi kay. Dali sunod na ka dire. Ang di ko sunod gawin ko pahuman mo kwarta. Kay huwag ta ko. Oh, ano lang panghuwa mo sa imong kuan kay mulayas. Ang kwarta bay. Huwag mo ko bay. May kwarta ko. May kwarta. Gibiyaan ba ko sa kong asawa? Ano ni akong bag kanila? Oh, mo na dire akong mga pante. Ah, sige. Sige na, pati na tayo mong gibalik. Pante ra akong gibalik. Maghuwag ka na kong kwarta. Huwag mo ko. Ay,